everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang RMN Drama. Mudasig ka na to aging pagyukbo sa Semana Santa aron kita mapukaw sa lawom nga katulugon sa atong pagtuo ug mosunod sa mga balaan kung giunsa nila pagtuman ug pagsunod sa kabubuton sa atong buhing Dios. May mga santos nga natubay sa kadungganan sa altar. Apan adunay mga santos nga wa maili. Mga santos nga nahimo natong inspirasyon sa atong inadlawng kinabuhi nga nagsubay sa kabubuton sa Dios. Mga santos nga sa hilom nakigbatok pinaagi sa pag-ampo ug pagsakripisyo sa ilang kaugalingon aron kitang mga makasasala mubalik sa grasya sa atong labawng makagkawon. Kaigsunan niya ang atong sugilanon. Tungod nila napasidunggan ako. Asa naman to mga chin mount sa atong kamera? Dera bro, ako nagitaod sa imong helmet. Good. Palihog mo sab ko og taod sa mga kamera. Ako rin bahala na. Ang mga gimbals. Nakilid sa bag. Nasabdiha ang drone. Oh, kasayugod ninyo. Asa man mo paingon? Anak ramis bukid pa. Ha? Asang bukira? Idihar ko sa ato, good. Mag-shoot me og mga nindot ng mga views o kuhaan na to ang adlaw nga bagong misubang. Mukuyog sad ka, Jesse. Pakuyugon mo ko ni Jason pa. Kadayo kay mi pa. Di mahimo. Sayo pa kaing dako. Alas 4 pas kadlawon ug kinahanglan nga manimba taon niya kay Domingo karon. Maram sab bata ini. Ito, sa tayo mo, sa imurag bata. Ikaw, Jason, ha? Kusog na kay ka nga mutubag-tubag na ko. Nangatarungan lang gud ko pa. Kay wa man saboy angay kabalakan kay daghan man mi. Di lagi mahimo kay Domingo karon. Kinahanglan nga mukuyog mo na mong panimba. Musimbar lagi mi kamo. Ay kung ninyong supa ka, ha, Jason? Nahibaw ba mong delikado na kayo ang palibot? Nganong tuyuan magyod ninyo nga mulakaw mong ingunarong orasa? Gituyo na gani pa. Pero nga makuhaan na mo og shots ang pagsubang yun sa adlaw. Ay, ngano bang naglalis na bansag mo diha? Ay da, kining imong mga anak ay. Ayaw na sila palakwa, ha? Di ko gusto nga manlakaw sila karong mga orasa. Ilabi na nga Domingo karon. Ug magkuyog patag panimba. Ug ikaw, Jesse, hala, pagilis. Way mo lakaw ninyo kay para na sa inyong kayuhan. Patay kita ini. Patay kita son. Bilag ka kita nga. Way pagtugot ni Papa na to. Huwag ito masukot sa Papa. Manimba para bataron. Bahala to sa papa, oy. To si paminawa kay tinikuwang nitong iya. Walay oso na rong simba. Pero, layo yan ang atong atuan. Layo ng atuon na to. Mahibungon niya sila kung ganong madugay tag-uli. Sayo na kayo na. Ako rin bahala. Basta, ayun kayo pagsaba nga padong ta dito sa nahawan. Ikaw good. Basta, malingaw lagi yung niyata dito. Inigabot na to sa tumoy-tumoy. Makita ni mo ang nindot nga view nga wa dito sa ato. Mura niyag naata sa Switzerland. Basta. Lagi! Ay nganong imo man sang gitugutan? Wa manggod ko motugot. Si Jason lahi ang pananghid adto. Unya, nganong hasta mas Jesse, milakaw man. Nakitaan sila ni Marlene nga nagkuyog sa kais motor. Na, ambot anang mga bataa, oy. Pinakinig yun si Jason, mo'y subirbiyo kayo. Iangin pa ang iyang igsoon. Bantay lagi ni bataan ig uli.
Masuway dyan ni nako kining bata. Kalma lang, good Edgar. Ayuha lang sad sa pagsulti. Pasabta lang. Ha, pasabton. Buang yutong bata ha. So pakiro na kenda ko. Gusto na kayo mutubag-tubag na ko. Way respeto. Nganong misuot na rin is kakahuyan, son. Nga mura magkuyaw kay din eh. Ano sa man siya? Relax lang. At ko yung nasuhito ini dapita. Natay sa pa nga doon. Nindot kayo view dito. Daghan yun yung maibog sa itong mga pictures. Taypaw na, son. Ha? Oh, Kadiyo to na. ganun ka. Kabantay ka to. Mura magdunay nagsunod na to. Waman ko kumatikod. Ha? Oh, nalagi, na. Sige, bantayi ha. Muna kong lakaw. Unya, arikas sa akong luyo. Sige, abante. Kayo na. Jis! Jis! Murdo na yung nagsunod na to. Paspasig lang ako. Managan lang to, son. Ha? Hala, nagdang pinuti, Jis! Dragon! Gagukod na niya, son. Paspasis! Tanawa kun unsa ng orasa. Alas 11 na sa gabi ilumin. Hangtod karon wa pa sila manguli. Ug di sa makontak ang ilang mga cellphone. Edgar, ato tas ka pulisan, Gar. Ato ding i-report nga wa pa mauli ang atong mga anak sukad pas kadlahon. Ang problema ini kung asa to sila paingon. Basta ang ilang pananghid, diha ra sila bungtod tuol sa ato. Asa man dula? Basin ka nag-naaras ang tuwa nga. Tawagan na lang ko sa kapitan. Aron matabangan ta nga ma-report na yun kining kasuha. Inaya lang itaon. Okay. Kalma lang, Jis. Makauli na yung ini. Kalma lang. Pamatay na ko ini. Di pa ka mamatay, Jis. Dili pa, di ka biyaan rin. Di na ko kaya. Di na ko makalagaw. Wala ko'y kusog. Kupot ako. Inang nga, makapasilog taro nga. Mainitan ng imong lawas. Dali. Kinang lang, maningkamot ta, Jis. Dali. Ginoo ko. Ikalima na ron kaadlaw. Wa pa gadin taon sila ikita. Tabangin taon na nga mo mga anak. Ginoo ko. Ayawin taon sila pasagdi. Panalip din taon sila. Ato ta sa simbahan, Lumit. Mudagkot ta dito. Mag-ampo ta sa Ginoo nga unta. Ipalayo lang sila sa dakong peligro. Sangpito na to ang mga santos ug mga anghel sa langit aron dunggon sa Dios ang atong mga pag-ampo. Ikapila naman ninyo kaadlaw karon din his kalasangan. Saan may kasimana, iya? Imo siyang igsuon. Iyo. Nahibaw ba ang inyong ginikanan sa nahitabo ninyo karon? Uwa taon, iya. Abi nimo, delikado ang kahimtang sa imong igsuon. Bugnaw na kaayo siya og nang lagom na ang iyang mga wait ug panit sa kalawasan. Tabangit ako ninyo nga matambalan nga akong igsuon. Unta, mada siya pagbalik dito sa amo or nga mada siya sa ospital. Ayaw ka bala ka, iho. Kini siya. Maoy makaayo sa imong igsuon. Crucifix? O iho, krusipiho, imo na ka na. Dadana sa inyong pagpauli kay makaayo na sa imong igsuon. Pero Tultulan mo na mo sa dahan paingon sa inyo. Magtawag mi og mga kauban aron ihatod mo sa inyo og matambalan sa ospital ang imong igsuon. salamat kayo ninyo, iya. Iyo. Sugod karon, iho. Kinahanglan nga magbag-o ka na sa imong kaugalingon. Kinahanglan nga simbaho na nimo siya ug ayaw na pagsupak-supak
sa inyong mga ginikanan. Nagbasol ako sa ko mga sa iyo. O naghinulsol ako sa ko mga sa nga nahimo kaniya. O sa ako mga ginikanan. Bueno, pahuway lang muna sa makaniyot. Kay sa sunod adlaw, makauli na kamo sa inyo, ha? Daghan ko kayo salamat ninyo iyo. Iya. Pasaylo ako ninyo. Ako ning sa ang tanan. Ako na kaigon ko nga nung naingon ini si Gisi. Andam kong budawat sa tanang silot nga inyo ipahamtang ako. Siluti ko ninyo, ma. Pa. Gusto na iyo. Ipasaylo ka na namo. Ang among gugma nimo milabaw pa kaysa imong sa nga nahimo. Sangko sa langit ang kalipay nga among gibati karon nga nahibalik mo sa among kiliran. Jason, anak. Si Jesse, iyo anak. Ma, pasaylo kami ninyo. Iyo, Jesse. Salamat sa Ginoo. Salamat kaayo sa dakong milagro nga gipakita ni namo. Dalaygon ka, O Diyos. Himayaon lang imungan hangtod sa kahagturan. Usa kinay kadakong milagro sa tong pamilya, mga anak. Ilabi na nimo, Jesse, nga completely healed ang imong mga tiil ug makalagaw na kadayon. Tinoda pa. Makalikaw na gyud ko sa grasya sa Ginoo. Pero, pa, katuduh katiguang nga nagtabang na mo. Sila si iyo Paulito Villanueva o si iya Veronica Villanueva. Asa naman rin sila? Ay maunay gikatingadaan sa tanan, Jason. Kay sukad sa nahitabo ninyo, gisubay gyud sa kapulisan kung asa nagpuyo ka ng mga tawhana. Wa may nakita nga record sa bisan asang sangay sa atong gobyerno. Way nakasuwat nga Paulito Villanueva o Veronica Villanueva. Naglibog ang tanan kung kinsa gayud ka ng mga tawhana. Giadto na nila ang dapit nga inyong giingon. Huwag kayo mahibawa mga pulis kung kinsa katong mga tawhana. Hinoon katong tao nga nagkuha sa inyong mga butang o nakaingon sa inyong nadangatan, nadakpan na hinoon o nabalhog na sa prisuhan. Kining crucifix ma. Pa, mao kinibuhing saksi nga naghatag na tog milagro. Katong magtiayon nga mga tiguang, ang masaligon gyud kaayo nga nag-inguna mo. Nga mamaayo rin si JC pinaagi na ini. Tinoda, ma, pa, tungod nila, naluwas mi. Kung kinsa man gani katong mga tawhana, labing siguro mga santos kadto sila. O kaha mga anghel nga gipada sa tong Ginoo aron panalipdan mo gikan sa mga taong dautan. Daigon ang buhing Dios pa. Daigon si Kristo, hangtod sa kanturan, uban sa mga santos ug anghel sa langit. Salamat kay Ginoo sa imong pagpadaka nila aron kami maluwas. Juan Kapitulo 17, versikulo 19. Tungod nila, gisantos ko ang akong kaugalingon aron masantos usab sila diha sa kamatuoran. Kini mao ang mga pulong nga gibilin sa atong Ginoong Hesukristo aron kita nga iyang katawhan magpakabuhing santos niining kalibutana. Kitang tanan gidasig nga mahiusa diha sa gugma sa Dios, sama nga ang anak anaa sa amahan ug ang amahan anaa sa anak. Busa mga Kristohanon diha sa pagtuo, dasigo nato ang atong pagtuo sa matag adlaw. Iampo nato ang tibuok kalibutan, ilabi na ang atong nasod nga Pilipinas nga mahiusa kitang tanan diha sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Ug dinhi mga igalan nahug ang tabil na ning atong sugilanon. Tungod nila napasidunggan ako.
Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ni Emmanuel Sacul, ubos sa direksyon ni Ray Arellano. Atong soundman Ricky Garing, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayad. Og mga higala sa di pa kami manamilit kaninyo, aniya naghatag og kinabuhi dining atong sugilanon sa papel ni Jason June Pujanes, GC OG Kumpok Rakasa, Lumen Miss Ingrid Vertudaso, Edgar Ray Arellano, Iyo Paulito Villanueva, J. Badayos, Iya Veronica Villanueva, Carol Marie Gikain, ug inabagan usab ni Clint Garing. Sangan sa RMN, kini si Ray Arellano moingon kaninyo nga ang Ginoo mag-uban kanato kanunay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.